Nang hire karon og mga contact tracers ang DILG aron mas hinusgan pa ang kampanya kontra sa COVID-19. Gilaumang moabag kini sa mga contact tracers nga nabansay na sa mga local government units. Ang report ni Nico Sereno. Subay sa mando sa ilang uluhang buhatan ang mga DILG offices sa mga syudad ug probinsya nang hire karon og contact tracers. Gipunduhan kini sa bag-ong napirmahan nga bayanihan to law. Ang mga ma-hire mapaubos sa contract of service sulod sa 4 ka buwan. Magbaton sa salary grade 9 o binuwan nga sweldo nga 18,784 pesos. Sa Mandaue City, moabot sa 300 ka mga contact tracers ang i-hire. Dili hinuon required apan kun mahimo criminology graduate o baka dunay medical background ang aplikante. Preferably taga Mandaue, Jud, especially that the job includes mga investigation or rather kanang research. May nga na. So, mas makaswito sa lugar, mas maayo. Giauhag ang mga gustong manarbaho isip contact tracers mupadala sa ilang application online o sa mga DILG offices nga ilang gusto nga trabahuan. Daghan siya og igo, no? This is to support nga maka-open na tabalag sa atong economy. Yeah, despite sa atong mga nakita nga ni lower na siya, but still di ta kinahanglan mo kumpiyansa man ang kinahanglan ginato i-strengthen ang pag-contact trace para this time maka-ensure na ta nga makuan gyud ang problema. Kahinumduman, ang Mandaue City dunay na-hire nga mga contact tracers subay sa subsub nga kampanya kontra COVID-19. Nagtrabaho na sab sila sa pagpakig-alayon sa kapulisan ug kabarangayan. Apan giklaro sa DILG ang ilang ma-hire mo complement sa LGU-based nga mga tracers. Gibutyag sa DILG Mandaue Director Kenneth Kilat, bukas sab ang ilang buhatan pagkonsidera nga i-absorb ang mga city tracers ngadto sa ilang ahensya. Apan dili hinuntanan ang maakomodar niini. The existing contact tracers already are experienced one. So dili na ta mag-training. So naay masod again, we will skip the training kung the city will permit or agree with us. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.